Grabe ka sakit sa kantiyan, oy. Sine, bungog juga karon diaya. Balas na jud ko si Moya. Ha, kani bungog juga. Atayat misag nga adlaw oy. Pagtulog na isa na si Kudisir. Kadua man dito mubuto. Hey! Asa mga bata karong guro no? Kay bakasyon na ba lami na kay magpabuto. Ay purag nadunggan ako dito dapit. Dito dapit oh. Ito na ko ba? Sos kay ni Pikoy. Uplok koy. Kay natin sa lantaka ng Pikoy. Ilim ra gud dia pabutan ta mo ron duaron. Ilang bagi mo draw, biya mo lantaka. Sos na pa ng mga uplok og lantaka oh. Magian mo nang lantaka nako, bungog mo ron. Asa man? Sos na napon ning bugiro na bata oh. Sos na pa lang ganti nga tao, tapos ang lantaka perting gamay kayo. Magian sa kong lantaka nga dako kayo, 1 part and 2 inches. Sos may naikan lagi tikang butaka. Kilak juga padong sinyo ha ba? Bugiro na jeb, ay pansin na. Awa. Wala na barkada. Sige lang, mabot mga tropa karang dagko ang mga lantaka. Sus! Angan no na medyo ikaw ra dari Pinoo, ikaw ra oy. Budoy! Ang ni Budoy, ay, medyo maipit ko ani ba? Salamat dihan, anak ka ba? Kay nangagi dire tulo ka, manunak ba? Sus, pen, sag 20 pa lang sa kabok dara pen. Ako bahala na. 50 pa lang sa kabok dara. Kita ka na tupong-tupong rame. Ya! Asa oy! Magkakatunga akong kuno, lantaka. Pero nagplano di ba? Balusan ako sa Kudisir katong naging adlaw mago ipabutan ko ba? Bungol ko. Hey! Pero pangyo ako doy. Gamiton ko ng lantaka ng uwa kay dako-dakog buto. May problema pen, swap na lang ta. Ambite. Thank you ha, thank you. Thank you oy. Dili na ma, gin na man kadi ama, kalibangon na kay ko po. Ay! Gilis pa. Uy, daot niya akong naong. Ay, yan. Dali na. Dali na magawas, dalhin mo. Nagkuhan, uy. Uy ma! Kita ka ni Kudisir ma? Nandito sa CR pen. Kalibanga man siguro to. Pulihan gani ko niya. Nagdali-dali. Kanya, success dyan ang plano ron. Bungog dyan karon diaya. Balas na dyan ko si Moya. Kane, bungog dyan ka. Yati. Grabe ka sakit sa kantiyan, oy. Sa amok din sa likod. Gilang. Yati. Pikoy, madini. Simula pa si Kuya karon ba? Mau man sig libang. Kaysa pa. Experience ko. Tikto. Sigurado na na, bungol juga. Hey! Bullshit man yan. Ay, salamat na man nagyod. Sulbad na. Na! Di naman yung buto noon eh. Sulbad na gyud. Ano sa kada pen? Plano balusan ko pen? Sos pen, kun gani pen, ug balos gid ka. Pag testing sa dito apod pabutudaan, dili kay gamiton nimo diretso. Nun sa ka? Kuya ay pag matogay, bundak na imong kanid daw. Yate, minta ka ni bulo day ay. Nagkadako pero di mo buto. Sama ni ay. May parang testing mo ganina. Para sure yung nga mabuton si Kudisir.